Hoy undo, ang panahon ayaw sayangan, kay ang imong edad pirming nagsaka. Basin og moabot ang panahon nga imong bukog nga gahi mo kupos, wala na'y lana. Mao nga sa karon huna-huna, pangita na intawon og maasawa. Ang tanan nga kusog hala gamita, paspasi samtang karon nga mubarog pa nang imuha. Kamingaw kung ikaw mag-inusara, walay mo kapyot sa imong abaga. Sa tugnawng gabi wala kay gakos gakuson, kundi ang unlan didto ra nimo pabuthon. Ay pagkapait bakong ubo na lay gahi nimo, unsaon na pagkuhog kung dili na mutindog? Ayaw nagpaabutag, lumoy na nang imuha. Maong dali-dali pangita na og asawa. Ay pagkapait bakong ubo na lay gahi nimo, unsaon na pagtuhog kung dili na mutindog? Ayaw nagpaabutag, lumoy na nang imuha. Maong dali-dali pangita nagmaasawa. What's up, mga ka-music? So, diri na punta sa tong shoutout. Okay, shout out to Carlito Antipolo from Masbate. Shout out ko kang Ricardo Nicknick Jr. Ug sa iyang minamahal nga si Elma Malakat. Shout out to Fahi Kapa from Pagadian City. Shout out ko kang Gloria Piamonte. Shout out ko kang Jeric Cinco nga taga Davao de Oro. Shout out ko kang Maria Aurora Navarro ug kang Biroy Ognoli. O shout out ko kang Redney Jan Vargas ug kang Mr. and Mrs. Rancheline Lastimoso Vargas and Rinaldo Vargas. O shout out ko kang Neri Sipma. Shout out ko kang Arahel Bing. Shout out ko kang Tessie Kamuyong Abaa. Shout out ko kang Ricky Season. Shout out ko kang Itet Sombi. Shout out ko kang Erika Gerbolimo. Shout out ko kang Langlang ang Palaban. Shout out ko kang Wingwing Andog. Shout out ko kang Romeo Buringa Burinaga Velarde. Shout out ko kang Elizabeth Lasso. Shout out ko kang Jenlo Ortiga. Shout out ko kang Edgardo Palao. Shout out ko kang Alexaline Gonzalez from Davao del Norte. Shout out ko kang Ramage Troy Agrida. Shout out ko kang Carlito Cardinas. Shout out ko kang John Jubahib from Kitaw-Taw, Bukidnon. Shout out ko kang Sibol Vic. Shout out ko kang Ronald Kapua. Shout out ko kang Uncle Dudes. Shout out ko kang Romelia Angkahas. Shout out ko kang Concrete TV. Shout out to Generic Umalza Tubat. Undo ang So, panahon. Mao to siya, guys. So sawa na na nga mention. So pasensya na ta. Basig sa sunod. Right, again, Dong Sas. Thank you very much for watching, guys. Basin og moabot ang panahon nga imong bukog nga.